Maayong buntag, Bumbo Kuya Ray. Maayong buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw sa imong bantugan na kay nga programa. Dili lang dinhi sa Caraga Region, kundi sa tibuok pulo sa Mindanao ug sa tibuok kalibutan nga maabot sa atong live stream. Maayong buntag kanatong tanan. By the way, Doc, no, una gusto nato sayro, no, kung unsa po ang imong nakita, no, sa nahimong dagan sa gihimo nga pagdungog kagapon sa Justice Committee, no, sa Kamara, kalabot lagi nining impeachment batok sa atong Vice Presidente. Well, it's a political circus ang atong nakita, no? Bumbo Kuya Ray kagahapon o siguro sa malabot nga mga adlaw magpadayon ug magpabilin ang political circus diha sa Kamarabaha nga diin ang atong mga lideres, kongresista sa atong nasod mao gayoy mga main actors niini, no? Sakit kayong pamalandungon kay ang tawag sa ilang komitiba Committee on Justice, no? Committee on Justice, pero wa gali nila mahatagi og hustisya ang 120 million kapin ka mga Pilipino nga nag-antos niining kapit-os og kalisod karon sa naobserbahan og nabatian nato nga gitawag natog economic meltdown. Ug kita nagtuo nga in the priority of things, above all personalities, above all political positions of government, basically and fundamentally, it is the people that should be the topmost priority. Pero nakita nato, no, Bumbo Kuya Ray, nga kini nga komitiba sa Committee on Justice diya sa Kamarabaha, wala nahatag ang hustisya nga gidamgo gilantaw sa atong katawhan nga nag-ilaid sa kalisod ug kapit-os karong mga panahon na. Sa hisgutan ng impeachment, ang atong tanaw niini, no, una, Bumbo Kuya Ray, illegal ug unconstitutional kining ilang gibuhat. This is a very clear media mileage nga ilang gabuhaton nga maka-establish sila more popularity sa mga tao nga nagsudong nagtan-aw sa ilahang gibuhat karon. Kaya wala man nila masunod in spite of the fact that the Supreme Court of the Republic of the Philippines has already ruled and provided the necessary steps, procedures, and the guidelines nga dapat sundon sa Kamarabaha or particularmente sa atong Committee on Justice. Wala man gihapon nila gisunod. Nagtuo kita nga natin saktong panghuna-huna ang mga miyembro niini nga komitiba. Pero nakita nato nga in spite of the ruling of the Supreme Court, wala gihapon nila gisunod o wala nila gituman, di modo kining ilang gihimo nga naghimo silang trial, dili na ko ni gusto tawagon nga mini trial, no, Bumbo Kuya Ray. Trial gayud kini kay they are examining the testimony of the witnesses nga ilahang gipang-imbitar o resource persons supposed to be ang nagreklamo nga mga personalidad, sila ang magdala sa mga ebidensya. Dili kay magsumon sa COA, magsumon ang komitiba sa nagkalain-lain nga mga opisina ug lain-lain nga mga personalidad. It is the primary duty, the primary obligation of the complainant or the complaining party nga mo provide og evidence and not the Committee on Justice. Kay mo na ang ato nakita nga ang nahitabo kagahapon og sa umalabot nga mga adlaw dako kayo nga komedya. Gusto na kong tan-awon una ang katong gipuntos gayud nga painting nga diin matud pa sa usa ka artist nga mo'y naghimo og naghatag. Dili siya scholar ni Madriaga og dili siya taga Laguna og siya taga Davao. That already destroys the credibility nga ilang establish. Ang paghilak kagahapon, no, Bumbo Kuya Ray, kining paghilak, it's a sometimes it's natural, sometimes it's a dramatic and cinematic effect. So klaro kayo nga ang nahitabo kagahapon was more of a cinematic effect just to appeal to the emotion and to establish that there is truth
in the very words that comes out of the mouth sa resource speaker nga si Ramil Madriaga. Nagpakita lamang kadto nga scripted. Nagpakita lamang kadto nga appeal sa script ang paghilak niadto Bombo Coyare o kana nang hinaot kita nga kining atong mga kongresista maigo na unta sa insaktong panghuna-huna nga kining ilang gibuhat wala gihapon kini mahisubay ug wala masunod ang lagda nga diin gitsuturan na sila sa Supreme Court of the Philippines. Tanan nga mga gihatag nga testamento gikan sa mga picture ug sa detalye nga iyahang gilatag dili gid kaayo kita makahatag og kredibilidad. Gusto na akong ipaambit ni nga impormasyon no Bombo Coyare. Kay kita aktibo man usab kita sa security sector sa atong nasod. Kini si Ramil Madriaga usa kini ka estudyante sa kini bang gitawag nato og certification. Kining gitawag nato certified security professional nga ginahatag sa usa ka pribado nga grupo. O kini nga training nga iyang gisalmutan mao kini iyang gipangkinapayas gipanghinambog nga aduna siya ay laom nga kaalam sa hisgutan ng seguridad. Kaluoy sa Diyos por Santo, Bombo Coyare, kita nag-organize ta sa Caraga Region og CSP training. Ug upat lamang kini ka mga adlaw alang sa paghatag og kahibalo. Pero kini si Madriaga na nag-claim nga sa tanang detalye sa intelligence, sa tanang detalye sa seguridad, nagpakita nga murag naagid siya, murag close kay siya sa Vice Presidente, sa Presidente sa nasod kaniadto, nga murag yun og siya gayud ang nahimong kana bang gitawag natong executive assistant. Sinaligan. Sa tanang mga transaksyon na gayud siya. Dunay checking nga gipakita Bombo Coyare kung imong nasuta ang katong maong presentasyon. Ang cheque malisyoso kaayo. Kay unang-una wala gipakita kung kanus gi-issue katong tua o kung kinsa ang nag-issue. Ang gibutang lamang mao nga dunay amount o ngalan ni Madriaga. Pwede kadto nga buhat-buhatan lamang o i-edit o aron lang gyud maka-paint og picture nga aduna kining niya nga transaksyon o nahitabo kini nga transaksyon. So makita nato tataw kaayo no Bombo Coyare nga this is a political circus o it is only for entertainment purposes o walay seryoso nga butang nga dapat hatagan og bili niadtong nahitabo kagahapon ug atong gilauman nga mahitabo na usab kini sa sunod ka mga adlaw. This is a political thing just to persuade and influence the minds of our ordinary Filipinos, Bombo Coyare. Ang chairman no, sa Committee on Justice, si Representative Luis Toro, nagbutyag professor. No? Nga ang ila kunong gihimo, dili impeachment trial, kundi clarificatory. No, unsay imong lantaw aning iyang pamahayag, professor? Kini si Congresswoman Luis Tro, Bombo Coyare, abogado man usab kini siya. Siguro na usay panahon nga nanlaban usab kini siya. Pero makakatawa kita sa iyahang gihatag nga pamahayag kay kanang iyaha self-serving naman kana nga deklarasyon. Basically kung ignon sila nga gahimo naman mo kaugalingon ninyong trial, maingon lang sila dayo clarificatory, dili mini trial. Unang-una, it's not for Congresswoman Luis Tro to decide on the matter. Wala, opinion lamang ang kanang iyang gipagawas sa iyang kaugalingong unfounded opinion. Dili man siya ang maghukom, dili man siya ang mag-decide kung ang ila bang pinuhatan nakasulod na ba sa gitawag na tug trial. Pero gikan sa pagsugod hangtod sa katapusan nga hitabo
katong tua dili gayud matawag na to clarificatory Bumbukoyare kay klaro man kaayo nga they are issuing summons. The committee are there to issue summons just to paint the picture that they would like to see. So kanang na ang ilang gihimo, walay kabasihanan, personal nga opinion, self-serving nga opinion sa chairman sa komitiba sa justice pa naman ang komitiba. Murag wa makatulong gayud sa unsa ang tiunhay nga espiritu glagda sa hustisya, Bumbukoyare. Miabot sa punto, Professor, no, nga gi-question usab ni Representative Marcolita ang kinini ang kredibilidad sa witness nga si Madriaga, pero nahimong dagan gipa-strike out no, ni Representative Luistro ang maong mga pulong unya kadtong kang Madriaga ngayong paghilak iya hinoong gipa pa butang sa minuta bali. So unsay usa ka dako no ang impact aning paghilak ni Madriaga kaysa gihimo no nga pag-question ni Representative Marcolita sa nahitabo nga hearing. Yes, Bumbukoyare, una-una ang atong nakita no bias kaayo ang pakgang o ang pag-adili lamang sa pagpakgang kang Congressman Marcoleta. Gipagawas no, gipapauli na si Madriaga ug wa na nila mapangutana gayud ug maayo ug kanang nakitaan nato kung unsa ka bias ang mao nga pagpadagan sa komitiba no sa hearing niadtong kagahapong adlaw. Nagpakita lamang nga ang mga miyembro ni ining komitiba sa hustisya naagayod dinha sa pagproteher aron ma-advance nila ang interest nila kung unsa ang gusto nilang ipagawas ug unsa ang gusto nilang babagan aron sa ingon niya na magpasulabi ug magpabilin gayud ang ilang gustong mahitabo nga mahatag nila sa hunahuna sa katawhan ang dautan nga imahe sa mao nga panghitabo sa impeachment proceeding. So, ang ato nakita no, klaro kaayo ang biases. Klaro kaayo ang kinibang pagmaniobra. Walay rason nga ipa-record, i-put on record ang paghilak sa usa ka tawo. Kay wala man kanay bearing o wala man kanay value kay clarificatory raman kaha. Pero nakitaan nato nga gipabutang gayud sa record, gipabalik-balik gayud kung naghilak ba, nihilak ba siya o kanang nagpakita lamang sa gawi, gestures, behavior, conduct sa chairman sa komitiba sa hustisya nga bias siya o wala masunod ang tinud-anay nga espiritu sa hustisya kay clarificatory raman ka, walay hinungdan, walay bearing, walay value ang mao nga paghilak if it's only clarificatory. Ang paghilak tataw og klaro kayo nga drama lamang. Ang testimonya has no emotional bearing nga diin mo trigger og paghilak, Bumbukoyare. Sa kinatibuk-an na Professor, angay ba mo salig ang mga katawhang Pilipino nga matinud-anon kining gihimo nga hearing sa Committee on Justice pagpanguna ni Representative Luistro? Well, kining ni kay political agenda man kini. Ang atong tanaw gayud ni ini no, unang-una they would like to avail of the political mileage sa pag-broadcast ni ini. Ikaduha, siguro gapadugang sila sa budget baka nga mahatag sa ila sa ayuda. Kay in aid kini sa ilha usab unya nga pangandaman nga eleksyon nga umalabot, Bumbukoyare. So ato nakita nga kining niya nakita naman nato nga maglisod og dili kini mahitabo nga duna pay panahon o duna pay conviction sa Senado sa atong pagtan-aw og pag-aninaw niya na, Bumbukoyare. Kining niya mao lang gid kini ang pag-ilad ug ang paghatag og pabor sa mga miyembro sa Committee on Justice, Bumbukoyare. Og wala gayud kini
advancement or kana bang kaayuhan nga matagamtaman ang atong katawhan. Hinuot nang hinaot kita no Bumbo Kuya Ray nga unta kining komitiba sa hustisya didto unta nila ipunting ang ilang resources, oras ug panahon kung unsaon nila pagluwas ang ekonomikanhong kapitos nga gitagamtam sa atong kaigsuonang Pilipinon karon. Sa testimonya tuod kagahapon ni Madriaga gikan sa atong kanhi presidente Pikas no sa atong vice presidente nga si Attorney Carpio apil ang atong vice presidente kini ba nakahatag og dako pud nga impact aron na madaot ang pamilya nga Duterte, Professor? Well, ang atong tanaw ni ana no naklaro man og nasabtan man sa atong mga kaigsuonan nga kining ni mao ang demolition job. And ilang buhaton ang tanan nilang gustong buhaton para lang gayud maguba ang imahe sa mga Duterte. O kining ni ang atong tan-aw nagpabilin no nagpabilin man nga lig-on ang liderato sa atong vice presidente in spite of this attack, in spite nga walay budget sa iyahang opisina. Ang atong tanaw niini nga kini nga proseso natistingan naman kini ni atong miaging tuig Bumbo Kuya Ray nga diin ilang gisang-at ang mao nga impeachment proceedings ngadto naunta sa Senado og gi-question kini sa atong Korte Suprema ug mao man galing nga gipakgang sa Korte Suprema nga dili pwedeng makapadayon sa hearing ang Senado kay wala masunod ang atong konstitusyon. Kini nagpakita lamang Bumbo Kuya Ray nga kini nga butang nga nakita na sudong sa atong mga katawhan niadtong milabay nga tuig. Mao na kini ang gituuhan nila nga demolition job tungod sa politikanhong interest o katuyuan sa umalabot eleksyon, Bumbo Kuya Ray. I see. So, with that note, daghan kayong salamat no sa makausapa, Professor Jerry Cano, sa paghatag nimo og time nga ato pong mapaambit ngadto sa atong mga kaigsunan no ang nahimong dagan sa atong nasod labi pa kining gihimo nga impeachment trial no sa atong vice presidente, sir. Yes, dagang salamat ni nga kahigayonan, Bumbo Kuya Ray. Sa ako nang nahisgutan sa unahan, tataw kayo kini nga hearing nga kini pag-cover up sa flood control o sa corruption nga nahitabo sa atong nasod. Pag-cover up o pagtabon sa kalisod kapito sa kining ni ang fuel crisis nga atong natagamtaman. Nanginaot kita nga maigo unta sa maayong espiritu ang atong mga kongresista ug mahatagan sa maayong lamdag nga ang ilahang tiunhay nga komitiba sa hustisya makahatag og hustisya sa kapito sa kalisod sa katawhang Pilipinon karon. Mayong buntag. Daghang salamat, Bumbo Kuya Ray.